Care Pharmacy ug Roxanne Pharmacy. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mga idol, alam nyo, hanga talaga ako sa mga nanay natin. Akalain mo yun? Magluluto, mag-aalaga at maghuhugas pa. Napakahirap ng kanilang ginagawa at laging kawawa ang kamay nila. Buti na lang, may mga produkto tulad ng Pride Bar Blue na nakatutulong na nga sa gawaing bahay, nanay-friendly pa. Kasi mga idol, ang Pride Bar Blue hindi masakit sa kamay. At isang laba lang, tanggal man siya agad. Perfectong Pride Bar Blue sa mga mommies na nakikinig na laging naglalaba para naman hindi na sumakit ang kamay nila at para na rin bumilis ang kanilang paglalaba. Kaya nung nalaman ko to, Pride Bar Blue na ang ginagamit ko at ng mommy ko sa paglalaba. Sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal man siya agad, hindi pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White rose papaya, wow, white rose. White rose papaya, wow, white rose. White rose papaya. May glow up with a white rose papaya. Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of two. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Life Extension, Vitamin D3. Ako si Regan Pandarawan from Antipolo Rizal at isa akong COVID survivor. Nag-take ako agad nito with high dosage. Ang bilis ng recovery ko. Di nagtagal, lumabas na rin ang result ng swab test ko. At yes, negative na rin ako. Napaka-effective ng Life Extension Vitamin D3. Dahil made in US ito at may sariling Research and Development Center sa loob ng 40 years. Kaya masasabi ko na subok, mabisa, sigurado ang Life Extension Vitamin D3. The #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Sa kabukiran. Paminawa ang programang sa atong banika. Kini magtudlo sa eksaktong pamaagi sa pagpanguma, pamuhi og kahayupan, livelihood ug tips pagpanalipod sa atong kalikupan. Inyong mabati matag adlaw Sabado sa alas 6 sa buntag. Kauban si Kabanika, Bob Malasarte. Gining maong tulumanon gihatod kaninyo sa Gonzalodo Inter
Mga suking tigpaminaw sa DYKC Cebu, size City 5 sa dial sa inyong mga radyo. Ako si Coach Eddie Mahilom, usa ka Certified Wellness Consultant, Doctor of Humanities from Northwestern Christian University, Florida, USA, broadcaster, usa ka business entrepreneur, and a business trainer. Mudapit ka natong tanan sa pagpaminaw nining atong bag-ong tulumanon ang Skyscrapers Health Program nga madungog sa kahanginan tibuok Pilipinas. Ania na ang gipaabot sa tanan ang Miracle Soap. Magpabiling humot ang imong lawas sud sa 24 oras. Di ka na kinahanglan mogamit pa sa deodorant. Ang Miracle Soap makapaputi sa panit ug manalipod batok sa mga katul-katul ug sakit sa panit. Gihimo sa Chris Skin Ceuticals Skincare Products Trading. Katong gustong makaangkon sa Miracle Soap, mahimong mutawag sa 0916-731-9164. Miracle Soap, suway na! Well maintained and steered to the highest standard. Good condition, clean, safe, and rides are fast. Relax and enjoy with convenience, always providing you the best service. It's Rob the Shipping Incorporated, bringing back the fun and joy of sea travel. Rob the Shipping, bringing back fun and joy of sea travel. Rob the Shipping Incorporated is your choice for vessel. Rob the Shipping Incorporated for your next destination. Always at your service to any situation. Bringing back the fun and joy of sea travel. Sa sub kini ang DYKC Sai ang inyong radyo Oras sa DYKC Radio Ronda alas 9:09 sa Kabutagon. Standby karang bulang Bisaya na. May butag Sugbo ka Bisayan ug Mindanao. Adlaw nga Huwebes, Hulyo 2, 2026. Yan nasa ba inyong paborito nga tulupanon sa kanginan ang karang bulang Bisaya nga mutuki sa mga dagko nga mga isus komentaryo ug mga serbisyo publiko sa mga public service segment. Uban ini inyong ubos nga alagad ug karambulistas kanginan, ako gihapon si Bob Malasarte. May buntag ako si John Tan. Tamaglangay atong soen ug makontak na to ang pag-asa atong ihatag ang labing wahing kaimtang sa panahon. Nunot ining to pagsud sa ilin yun nahimong bagyo, LPA niya nahimong bagyo po ni dyan. Ato si Ka Henry, no? Okay, ato nang tawgon niya karong taon atong susihon ug atong kay naman ni appeal man sa atong public service segment program kini taong mga kining di lang magpa-mention, hadlok siguro sila, no? Okay. Naman to. Di nila ipa-mention ang ilang mga pangan, nagpakabana nga mga public vendors sa konsolasyon. Kay hangtod lagi ko, no? Bisi pa kay pag-asa, no? Ilang inuwi. Kay hangtod lagi ko, no, karon pila na ba ito katuig dahil nakalabay nga gihimo ang katong groundbreaking kung kay galantig itong groundbreaking sa pagtukod atong multi-million peso modern public market sa lungsod sa Konsolasyon, partner dyan. Daga na mga opat, partner ba, katuig? Grabe yun, no? Yung ano hagtod karon mura og hinay magkayo. By transman tong ilahang pagtukod na to. Bisa na. Nay, tanawa ha? Kining mga ubay-ubay ba ni kining mga manindahay din na sa merkado sa Konsolasyon nga na-displace in town ni sila sud sa pila ka buwan, dili kay buwan, tuig jud, no? Dinha ra sila gibutang sa mga kilid-kilids, no? Nya og init yung kastanan o nya guwan wanan sad sila. Kay hiklin man to sila pending sa kuan pagtukod niya to multi-purpose nila building. Actually, ang intention na sa local government unit or sa mga opisyal sa lungsod sa Konsolasyon, the intention was really good, no? Kay para man na sa
for the general welfare na sa atong mga vendors, o di lang kay sa mga vendors, hasta sa mga mamalitay din na, no? Merkado, niya na parking area sa taas ba to? Okay, ato ning kuanan soy og tawag ron. Nama kay numero diha Brooklyn, no? Soy ko magkontak ba nato si Consolacion Mayor Nene Aligado kay usab ni siya mga pet project. Nya nagpundo ani par ni diyan. Nakalimot ka og pila to? Kay baw ka? Kuan ba to? Pila budget ato? Dili ba to what? 100 million? Dili 600. 600 oh. 600 oh. Ang total to 600. Ang total na. So kuan mo ni tulom ni ka face. Ang face one nasugda na. Kani bang face ba pa di dyan, no? Ako gaduda na ko ani ana na diha mo tumaw siguro mo tinudto. Para sa mga ilang purpose na. Nganong by face man eh. Nganong di nam lagi ibulto kay aron kinsa tong kontraktor nga nakadaog sa mao proyekto, diretso na siya, di na siya. Depende siya sa availability sa funds siguro, alang face. So kani si kinsa ni sa 6th district lipay yun, tagalungsod sa Konsolasyon. Bisa kita dili ta tagalungsod sa Konsolasyon. Nalipay ta sa paggawa sa maong balita. In fact, pag groundbreaking ani dito mata, di ba? Dito ta niya mga officials sa mga kongresista sa 6th district. Si Daphne Lagun, no? Oy, congressman. Naarba ni mga mga proyekto sad, mga flood control projects si Congresswoman Daphne Lagun, congresswoman sa 62 distritos probinsya sa Sugbo, no? Pero hilom-hilom ra man pero karon ganito tumaw na niro mga murag naningil na ba kani atong mga kaigsunan dinha sa lungsod sa Konsolasyon kay ang duha ka lugar nga naa ubos sa 62 distrito Konsolasyon na malang og Cordova wa na maglapu-lapu, di ba? So ato ning suwayan og makontak nato kay basin og mamasin lang ta ha. So kining mga nagpakabana o concern nga mga vendors diya sa lungsod sa Konsolasyon, ay lang mo kabalaka kay dili matang mo himo dayon og kanang bitang kanang paghusga ba? Pag-conclude na. Kanang ang ato sang verifikahon maghimo sa taog pakisusi nya asam ta mohimo og kasaligan nga mga pakisusi di ang inyong inahan sa kanunay panabang das Konsolasyon. Gikan sa direct from the source. So mao nay atong tahas ug atong wamatay lain nga si akong nakoy numero ni Congresswoman Daphne Lagun di man siguro ni mao kay di mabutubag. Bisa lang dig the number you dial is under repair. Magani. It's not yet in service. Di gyud mutubag, sige lang ring. Anyway, sige lang ato nang paningkamutan ha nya. Karon ding adlaw pa ni diyan atong i-greet ang mga nag-birthday, mga birthday celebrants karon mga adlaw, no? Happy birthday. Nya nagsaulog sa iyang sipa na ni ron kaayo si Upaw Barangay Kapitan Nixon Jojo Dizon nga nag-celebrate siyang sipa kayo. So sipa pa ni diyan. 45. Hinuwa gyud ka kanang bingo na. Kay nigbasa gyud sa litra nga ay sa sipa kayo. 45. Bitaw atong i-greet part ni dyan ang atong higala og aktibo og butan nga kapitan sa barangay Upaw nya pinangga sad usa ka butan nga amahan sa pamilya. Siya mo'y amahan sa mga anak nila ni Congresswoman Imari Uwano Dizon. Amahan sad siya sa tanang mga taga-Upaw nun. Profile ni si Cap Jojo. Low profile kani siya. Top caliber. Correct. Ikaw kapila maka naka-interview ni Cap Jojo Dizon. Low profile kayo pero sa iya pagka low profile mo tinuod gud siguro na nga kana bitang The Art of War. Sancho. Art of War. Kanang The Art of War, tinuod gyud na pa ni diyan. Kani hilumon man ni siya. Pero tanawa, ato miaging eleksyon sa barangay Upaw, di ganay hapit imong pangutano di hapit mo tubag.
Lihok lang gid siya. So iya gi-apply ang kining technique sa The Art of War ni Sancho, no? Hilom lang. Pero paspas ang lihok, pero dili paspas ang kutib sa baba. Happy birthday bitaw, Kapitan Nixon Jojo Dizon. Okay. Agatugon ng pagdagan, gitregahan man ito, pagdagan ni Kapitan ng Barangay Upaw, nausaba da ko ng apelido? Kuha na. Naunsa to pa din dyan? Nadana man. Nawano na. No. Ako ikaw, maka naagi og politiko ako, niagaw mo kong politiko kay, nahimo mo kong, bilang katoy konsyal sa usas mga barangay din ni Mandawi, maka-obserbar ta sa mga teknik o mga estratehiya sa mga politiko aron sa ipagi ba aron makadaog na dili kayo hasol sa ilang pagdaog, no? Okay. So makapasamot man sa iyang mailhan siya og samot sa mga upawnon taga-upaw nga siya bana di ay di Congresswoman Imari Lulipap Wano Dizon. Yes. Dili na nagpasabot ng ilisan. Usa. Ang asa nga name recall ba? Political strat na siya. Strategy. Political strategy. Mabuti Ingo din, uy, kung ni Juju Dizon, ang bana mo din ni Congresswoman Imari Wano Dizon. Mabuti na ang uban nga hilapang nilang mga apuhan, apo ni Kuan, anak ni Kuan. Pero nasa ubang artist, mga politiko pa dyan, Cho, tiya, tiyo mo ni. Ito sa Kuan, biluan, gicho ka. Angkol ba ito, angkol? Angkol! Sorry, angkol ha! Nadugan yung angkol. Nakainom-dom pa rin ka to. Si, kano to? Kanang ilang vice mayor nga may kontra. Oo, may kontra. Hasta. May kay muna kanang kuan ba? Mga political arts or political strategy na siya pa di dyan. Yeah, akat na po mo yung nga kuan. Go! Oh, Go, tanan o. Go! Wala ba yung gaw ron? Sirado na bang gaw? Sirado, no? Okay. So, happy birthday ni Kap Nixon Juju Dizon, ang barangay kapitan sa barangay Upaw sa Mandawi City og pinangga nga kapikas ni Mandawi City Lone District Congresswoman Imari Lulipap Wano Dizon. Nag-celebrate siyang birthday for ni dyan. Usa tanan sa mga birthday celebrants, ato lang siyang igrit. Yes, gahapon yung anak ko, si Castorino Tadlip o giyahang daughter-in-law, Jonah Tadlip. Oy, Castorino. Kuya, awasan na mga pangana pa di dyan, no? Pila na edad na ni Sir Castorino? 70 years old. Okay. So, mo reflect yun sa mabitang panguntan ko, basta yung unang klase sa mga pangan. Pero ikaw, bisan to ughuan ng imong pangan, pero di maguta kasupak sa atong mga ginikanan. Si Father Juan Tadlip Senior, niya gusto mo siya nga nagyud siya ibilin nga senior, junior. Di kita kakisi-kisi. Wala ta, obey, don't complain. Yeah. Sa military kay obey first man before complain, no? Okay, sige. Ari na ta sa atong mga hilisgutanan karong butaga parnijan. Wag yun makontak na to si ang Pag-asa wasad, porte mo bisiha? Ha? Porte bisiha sa Pag-asa Glenn, no? Oy, tinuod ni wako kakuan. Dunay nag-text nako, nag-uol ko no siya kay avid fans gud ko ni siyang LeBron James. Si LeBron James ba? Nibalhin tinuod to sa Lakers, nibalhin na sa Lakers ni biya na. Murag matinuod din nga mubalik siya sa Cleveland. Ha? Si LeBron James ang usas mga siya gyud maoy kuan gyud gani pa ni diyan. Siya gyud maoy key player sa Lakers, no? Free agent naman siya. Unrestricted free agent si LeBron James. Nag-post ni siya diya sa Instagram man siguro to partner dyan niya. Sigon sa gipost namoy kanang kanana ang mga sports analyst ito sa US niya kanang sa mga posting nila social media kanang X ay gi-coach siya. Nagpasalamat siya sa iyang pila ba to 8 ba ni katuig siya nga nahimong sakop sa
Los Angeles Lakers. So, Nya, on the other hand, si Jerry Buss. Kana Jerry Buss mo na general manager sa Lakers, no? Ni posted siya nga nag-extend sa iyang pasalamat. I don't know kuan baka ni kanini ang amrag tinuod gyud siguro ni par diyan. Okay, sige. Basta kay ang gatong Anibiya na gyud siya partner ba? Anibiya na gyud ay no. Leaving the Lakers. Mao na gyud na-confirm sakto gyud. Officially out of the Lakers na siya. Okay. Si young agent si Rich Paul matod pa ni pahibaw sa ESPN. Human sa 8 ka seasons. Okay. Inform si LeBron nga he'll play his record 24th NBA season elsewhere. So salain na. Nga kampo na ni. Ya init ra ba kayron ang nagtinguha gyud ba? Meaning ang kaning pasabot tong init kay nagtinguha gyud pa niya nga makuha nila kay baga unsa nga mga teams. Dili sad basta-basta mga dato sad nga mga teams. Kaning Lakers dato man ni. Okay. Ibaw ka duha ka mga teams nga mga dato sa kayo kining Cleveland Cavaliers o ang kining Golden State Warriors niya. Paparts man kanila Stephen Curry. So mo na biggest shooter so far ang Golden State Warriors. That's right. Nagibutang sa ESPN. Ang kuan. Doon na sa lain nga gani wa pag yun ni mahinog pero base sa analysis sa kanang X sa silang post ba sa Instagram. Ako kay interest ko no ang Cleveland Cavaliers. Kapila man na champion tong Cleveland Cavaliers Brooklyn kani si Glenn Suitog yung kay ni. Kaduha no, na champion ang Cleveland Cavaliers diha pa si LeBron James katong grupo nila ni Kyrie Irving, si Chris Bosh onya og si Kevin Love. Pero wa na retire na mas Dwayne Wade no? Sila gyud kuyuga na champion sila kaduha. Unya sud sa pila sa katuig to nga wa gyud taw katilaw og kampeonato ang Cleveland Cavaliers. Kani taga Cleveland man ni siya ang kaliwat kay LeBron James Parnijan. In fact doon na ni siya mga napalit dito nga mga properties niya. Mo ni usa ni sa duha ka teams init gyud kayo nagtinguha nga magkuha ang serbisyo ni LeBron James. Cleveland Cavaliers o kang Golden State Warriors. Kani gyud duha. So amo lang nagipahibaw da kay kani mga interesado og nagsunod sa sports kay hibaw ko daga kay interesado po diyan mahibaw sa na update tayo sa pagka free agent status ni LeBron James. Si LeBron James ug Stephen Curry ba? Saan pag-pronounce na? Curry? O bukaon ko ka ng manok pa rin dyan? Curry. Curry, magyod ako. Curry! Parang scripted. Stephen Curry. Stephen Curry. Ba Stephen Curry, man? Chicken curry. Mo reflect mo sa guna kanang pagka suod nimo sa mga players ba niya. Si Stephen Curry bisag 30 kapi na ni siya po ni diyan niya si LeBron James 41 na ba edad ani. Okay. Gamit paghapon. Dako paghapon ni gamit sa mga teams kumukuha nila, no? Tapos 41 pa. 41 pero tanaw ko ng dinuan. Gi-consider gihapon siyang high pointer or kinini ang scoring machine. Gitanaw siya nga usa gyapon sa may lucky mo score sa bisag unsa nga games niya. Siya pagidano tanaw ko na kanang mulusot siya pa ni diyan. Mupasa, muhimo og kanang kanang play. Ay sus, mura mag 18 anyos. Mura sa tennis ba hindi? Kuyawan ni mo dinuan ba sa imong edad nga karon nga idara na gyud ka. Pag imong dinuan mura mo lagi pog 18 anyos. Dai, kano imo sa gitang ululuhan. Siya dili ba? Asig ang uyab siguro ba? Naman kumidyas mga tennis players. Mitay ari na tas mas seryoso nga ni padayon ba karong adlaw no ay katulong iundang na ba ang protest rally sa Iglesia ni Cristo? Ni padayon pero nibalhin sila sa liwasang Bonifacio partner ma'am. Kaya ang sa katong EDSA gi kuabang ilahang permit revoke. Okay. Pero deny man na sa sa mga kadagkuan sa Iglesia ni Cristo wa man tinuod nga gi-revoke. Ila tong natoy gi-post di ba? Anyway, sakto man ilang baruganan sa kanang kinsa na ilang tigpamaba si Zabala, no? Pastor Zabala nga sa lugar
usa ka public place, pwede adto sila mopadangat sa ilang mga sentimento pinagi sa protesta, mga rallies. Tinuod na, sakto na. Pero dinhi sa ato no, anong lagi public place man na ang Plaza Independencia. Yes. Ano mangayom lagi hapon na nag-permit to rally pa ni dyan. Na ba sa the use of public place, facilities, mga permit except sa katong EDSA People Power 1 nga wa mo to'y permit, spontaneous naman to. Spontaneous to. Kita gani is media, surprise at ato no. So padayon diha katulong ato. Pero katong ilang gibalik-balik nga kanang magpadayon kanino delikado ba yan kay kani makaagni man ug uban pa ang mga supporters pa ni diyan. Akong tanawan kung panalit mo gamit man gani puwersa kining administrasyong Marcos. Okay. Delikado ni mao ni makahaling o makasugnod ba sa kagubot. Nya pareha to dunay upat ba tong nadakpan kagahapon kipusasan labi na tong usa ka senior citizen. Diha. Kato nakakuha mo to libo ka mga simpatiya. Ang usapod sa delikado po do danay mo sakay pa di ba mo infiltrate sa grupo niya mo sagbag o kagubot. Pero ang kanag yung mugamit og pwersa ang kapulisan o di ba ang militar mugamit og pwersa batok sa mga rallyista mo na grabe kay nga mo dangilag. Okay. Nara pa po na boiling point ang kuan sa mga kuan kapulisan. Yan lisod na og mag vicious cycle na. Nya daghan kay kana atong tan-aw ng mga post bitaw nga then what mo diha kay kami taga Mindanao padung na mi diha kami taga Visayas kay kani lagi og nasumpay pa ni og usa gyud ka tibok nga landmass ang tulo ka archipelagic island sa Pilipinas. So hagbay ra nangabot ito gikas Visayas sa Mindanao. Maghurot dito. Ay kuaman simpatiya sa sitwasyon. Nya kani magpadagan na unya magkintog mag-obserbar gyud ani tarungog gyud analisar og tarong ni Presidente Bongbong Marcos kay pasig nakalimot siya atong hulga ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga maparihag gyud ka sa imong amahan nga gipalayas atol sa EDSA People Power gipalayas dias Malacañang. Kung sayop gani kani mo gamit do na mo toy issue pa ni diyan nga ni himo og kining gitawagan ni Presidente Bongbong Marcos ang kadaguan sa Philippine Air Force. Okay. Nga kinahanglan nga kwan mo perform sila base sa guidelines o unsa na mga ethics sa kwan armadong kusog. Do na to gipalupad nga moderno ra ba to nga kwan helicopter nga naglupad-lupad atol sa rally kagahapon adlaw. I don't know di ba kato wa ba kato do na ba kato script or sa pero di lagi ta katagan kay ang hinahinay nga kasikas nga makapausab sa nahuda simbako lang no kay karon dunay mga retired generals sa armadong kusog nga kana bang pagbiya nila mga maay kas record. Okay. Nya karon ni suporta ini mao kalihukan pagpangayo og kani ang tinguha gyud actually ni ang mga realista pa ni diyan pagpaundang lagi ang kinawatay sa pundos gobyerno. Di ba? Yan naman ilang kuan. Panawagan. Kanang sa Iglesia ni Cristo God actually kanang ilang accountability at kinalang dili angay event ang balaod buwak na lang na. Okay. Kay sa paghimo pa lang ini mga tawhana allegedly nga naa sa gobyerno gikan kuno sa Malacañang daon nga rin sa mga politiko mga congressman ug mga senador. Ila nang gibaliktot o gibaluktot na nila ang balaod gibend na nila ang law kana di ba? Ila nang gibend ang law ila nang gikuan ila nang gibali ang balaod. Sus kanila lagi kuyaw man ni og modako ni nya mag-anam mo alibyo og mayo nya modako delikado kayo sa sunog bitaw may sunog nga nagsugod og dako sunog na sa sugod man na sa usa ka gamay nga kayo. Okay, so mao na pinakalites sa update gipada sakto dito ilang gipaybaw pa diyan nga tuloy-tuloy kuno ang ilang akutay sa protesta nga gipasugdahan ining
mga sakop sa Iglesia ni Kristo. Ya, doon ay mangutana ba? Asa nam di ay? Asa nam di ay kuno ang mga nagpakabana nga mga Katoliko? Wala, tanaw na ko, nagpaputrasan na sila sa eksakto nga timing. Okay. Oo. Nya, amot sa kay baruganan sa mga kadagkuan, simbahan Katoliko sa Manila pa din dyan. Sila siya na Tagli. Tagli to ano mas Roma, di ba? Roma naman siya. Kana mga kadagkuan, kana mga obispo dito sa nagpaabot ra na, no? Pero I don't know. Dili man siya ninuuntan ng mga dagkong o mga kaparian na doon na to'y pila kapare nga gilambigit. In fact, atong pag-unang kutay sa investigasyon, ang atong mga engineers dito sa Bulacan, ni kuan man, ni konfirma doon na sila mga kanang parokya dito nga natagaan sad, nabahinan ba, no? Nabahinan na to ang kwarta gikan sa kuan, mga flood control. Doon na ganito, nanguli sila mga sakyanan. Nakonsensya sa to ba? Katong mga pare ba? Ito mga gi-donate nga mga sakyanan o gi-uli itong uban. Pero ang kwarta, panalitan ng kwarta, Sa abot o mampo gipahibaw nga nang uli sa kwarta nga parokya. Mura magpareha sa akong nahibawan sa una ba nga usa ka network. Pagdagan ko no atong usa ka ni kandidato, usa ka gobernador nga tawgon talas pangang promdi. Sus. Ang usa ka TV network, ang ilang mga reporters, ultimo gani kuno ang manager, gipadadaan og kanang kwan? Envelope? Kamo na lisumpay kung sa source envelope. Gipadadaan og mga envelope mo. Sus karon ang manager, buutan mo gyud kay itong manager ko no. Okay. Mado, nga din. Iuli ang tanan. Katong nakadawa to iuli. Sus karon ang usa kuno niya ka reporter pa na diyan ingon. Saon ko man ni nga sa kuan nakuhaan naman niya og 50% ang total amount nga gisud sa envelope. Ipauli pa. Abaita. Sige. Basta kay mauna na padayon karong adlaw ang kutay sa mga protesta pero adto na sila sa Liwasang Bonifacio. Okay. Arita ato sang lion diri pa ni dyan sa ato, no? Biliban ako ni kuno tanawa, di ba ningon ko nimo puntos ni Vice Mayor Tomas Osmeña. Politiko ning dako stami pa ni dyan. Di man ni kay ordinaryo, di ba pipitsugin nga politiko. Kato ba traffic enforcer sa CCTV nga giligsan katutuyo mo giligsan gito. Nakato ni gawa sa CCTV ba? Either giligsan to or wala to maka-control sa iyang kay kato atrasan man tato niya. Bantay kato. May gani takilid. Kay gwapa mo. Inano sa tuksin nito katong mga traffic enforcer, no? Dali ang nakabisita ni Mayor Tomas Osmeña dito si CMC. Tik bisag nagangkaang na lakaw. Si CMC mo to gida, di ba? So puntos, no? Nakakuan gyud. Nakapuntos gyud si Cebu City Vice Mayor Tomas Osmeña, pinagay siya ang pagduaw dito kay wa man. Atong hitabo ni ato maning Lunes manis gabi. Nag-viral to kagahapon. Nag-viral kagahapon. So, puntos si Vice Mayor Tomas Osmeña kay dito din siya, no? Okay. Uy, by the way, si Mayor Nestor Archibal, wa maron di Sugbo, no? Siya ikuan? Out of town? Kuan man, doon na may National Congress sa mga liga. Liga ng mga barangay niya dito mas Manila. Wa man sa Manila. Kunya, sigon sa akong nahibawan sa atong amigo nga naa diha ba sa kuan Cebu City Hall nga karon ko nung adlaw gi-timing gyud kay ugma mao man kuno ang katapusan kuno nga kuan gusto kuno ni Mayor Nestor Archibal nga yang ikauban ang tanang mga kapitan sa Cebu City nga tuaron dito sa Manila. Okay. Kay I don't know, giyabakan ng lingaw-lingawon sa dito kay tungod ning daghang isyu una dakuha man ning isyu sa basura sa Cebu City, di ba? Kantod karuwa pagid masulbad. So usa na sa tumong niya nga makiguguhyugoy, magkikita siya dito sa kauluhan pa diyan. Iyan lang timing ba? So mo na larga kuno siya karon kadto. Yang ikauban mga possibly karong gabi, di ba? Deng human baghawk mga adlaw. Ini ni ang National Congress sa mga barangay officials.
Ato as Manila. Kaya ba kag gasto ni pagdyan? Dili LGU. Ha? Dili, barangay. Barangay, Nagkuwag budget, Sus. Magka sa aeroplano lang daan. Oo, nya, mga konsyal. Ay, sus. Sige, nya, padayon ta, pag mahuman ang issue dahil sa CBRT, no? Napagyapon. Ganina, mao man ni among gisgutan dito nga topic, kuyog nila ni, nilang Edwin og ni Boy Tabalok, og ni Father Lopos Losintales. Kining, nya, gipangutana ko, ni Engineer Boy Tabalok, ingon des Engineer Tabalok siya, ikaw ba, naamagyo ka media, kaning CBRT ba, sa nakasulban ni traffic sa Cebu City? Mura sa kong natukan, Pero, akong gigamit akong natural instinct. Okay. Base sa akong personal observation, sa unang pila ka buwan, sukad gisugdan pag-operate ng CBRT, para nako, Arte. Kay, luwi tagay, ang mga jeep, naman lang gyapon ang mga jeep, pero mao gyapon ang problema sa traffic na lang gyapon. Kaya ang intention actually sa pagtukod aning CBRT part ni dyan, mao man ang pagsulbad sa traffic congestion kining kauts traffic, di ba? Okay. Unya paghatag solusyon sa kakuwang transportasyon. Luoy ba sa tinuod kayo? Lima kag imo na lang itugyan ang serbisyo sa mga pasahero ngadto sa mga pribado nga nag-operate og mga jeep niya. Mga jeep nga ilang kuan ba gyud. Antod karon na pamagyapoy mga jeep nga gipadagam balik ang mga karaan pa ni dyan. Na sitro. Sabot ka sa nag-sitro, ipasabot ang jeep part ni dyan. Lahos-lahos. Ha? Lapos-lapos. Tanaw ni, sakay niyo, kita man ka sa bakuyawan ka, kita ni mong ligid, kay busluton man naghapon ng kwan. Muna nga, mag-cellphone kaya, mabuhian mo, matagal ka sila. Sensiyo ni mo mahuga, tabla. Dako-doko, ganda mong kuhan mo, banan sa sakyanan. So, wapaghapon, magkasabot. Sila si Nestor Archibald o si Vice Mayor Tomas Osminya, kay si Mayor Tomas Osminya pa ni dyan. Di man yung ganahan. Di ba doon naman ito gipresentar sila sa miaging simana katong bago nga ruta lagi sa CBRT. Sa kaya ni sila. Nya karon wa man kauyon si Vice Mayor Tomas Osminya ining gisumiter nga bago nga ruta sa CBRT. Sumna nga kini niya usbo na sad ni. Supak na pod. So bangga gihapon. Mayroon kay ilang mga hunaro may magbangga, di may ilang mga dito sa ubang mga kuan pa ni dyan, nakadasura, maglalis, maglantugis, magay man, nabayay likuran na. Nabayay kumo. Paglabay kumo. Pero tuloy, nganong niingon man ko, nga wag yun kasulbad ni CBRT, ambot, yun sa nila pagtuon. Para nako angay nga ilan ning balikon, ilan ning reviewon og tarong kay ngano. Naghamang nigamit aning CBRT. Mga dito Brazil mo na ilungay na po sila na. Dito lagi Singapore kini silingan nato dre dool. Ano ato pagitag ato pag Brazil kalayo ato. Singapore di ba? Yes. Di ba pag ato nimo Singapore uso mo kay nang ilang CBRT dito? Na sila. Ayahay kay sasakyan. Nindot kayo ang imong pagpanaw. Kuyawa na pagpanaw. Ang imong pagbiyahe ba? Nindot kayo. Upside. Karon, unsa may kalainan? O diri sa ato nga naman natin CBRT. Dako kayo. Dito mga karsada lagpad man. Yes, ang mga ubang mga karsada nga wala gidedicate sa CBRT, BRT. So smooth flowing hapon sila para di biyaan. Diri sa ato nanay kompetensya nga mga jeep, labi na ni mga karaan nga jeep. Nasan man nimo ngangi mo nang ibutang tud bukid, kay napit ka sakka di sa apas. So ang kanig yung problema di sa ato wa man na tarungan nila og tan-aw pa ni diyan. Nagtugan ni ko nga phase out, totally phase out ang mga jeep na amlang gihapon no na mga dedicated lane nga para sa mga jeep. Okay. Buot lang gihapon traffic. Ikadua, ang atog yung mga karsada perti gagmaya. Gagmay kayo. Di ba? Muna nga gamay na mahibilin sa mga regular nga mga PUJs. Tinod. Why? Gagmay kayo.
Agmay kayo ang mga karsada, tandi na to dito sa mga kanasuran. Do Singapore, para. Sus, ninduta. Ay-haya, relax kay ka. No? Musakay dito lang mga CBRT. Okay, gikan Cebu City, arita, sa kining Mandawi City, ta. Daghang kayong nangalipay pa din dyan kay at least na dugangan gyud taon ang pundo para sa modernong hospital. Pinagila kan lagi hatag nga 50 million gikan sa Kagamanas Laluigan sa Sugbo paingon nga to sa Mandawi City. Sa may sa kinig PR ni si Congresswoman Imari Juan Odison, ya suod sa kanila ni Mayor Jungki Juano si Governor Pambari 4, dali kay ni sudlot ang 50 million. Oh, Nakataba na kaya sa pagporma diya sa Mandawi City Hospital. Kanya, napailain ay, dali kay nga nakahangyo si Mayor Jungki Juano pa din dyan sa konseho nga mugahin og salapi para ipamalit og mga kining instrumento para na CCTV kanini ang metal detector yapod-apod yas nagkalay mga eskwelahan aron paglikay nga di na masubli itong hitabo dito nga pagpamusilin tulo ka mga kinabuhi tulo ba to? Tulo ka kinabuhi ang nakalas sa mga tinuna dito sa San Jose National High School sa Tacloban City. Lambat kayo mga pagpakabana, no? Responsive sa sitwasyon. Yung maura ba sila gisunod siya? Dali ang nakakuan, nakasunod siya Cebu City, ni Mayor Nestor Archima, malit po ng mga kuan. Kanini ang metal detector, no? Okay. Ay kalimot sila ang kape ang Coach Edistin in one healthy coffee. Carnitine. Doon na pa'y mas lami ang kining Coach Edistin in one healthy coffee with carnitine. For men. Good morning na Didit Bersidi na si former konsehal Daddy Suico, si Mana Bida. Humawas. Jadi sila mga kandidato ni sa kwan kini ang centenarian niya. Biya sa atong balaod nga di kakabot og 101 di kakadawat og pila to? 1 million? 1 million ako ano? Isura na daw, disuraan ng abtonoy. Niya, good morning diha Kapitan Rubin Patigdas. Sa Suba, Basbas. Konsehal Joseph Pangatungan. Sa Palapos City. Munay gini sila magsunod. Ninyo diha tanan ha, nagsunod si Bagikay Kapitan Eduardo Gumera. Mubalik ang karambulang bisek. Kauban gyapon ninyo mga karambulistas kangina. Ako gyapon Bob Malasarte. Ako sabi si John Padli. Alas 9:44 kabutagon. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Time check hatod kaninyo sa Oriental Port and Allied Services Corporation kon Opascor. Time check hatod kaninyo sa To Go Travel. Safe, sulit, saya. Ug hatod usab kaninyo sa EXL Lives and Herbs Nutraceutical Corporation. Diabetes, sakit sa puso, kidney problem. Iilan lamang ito sa mga pangunahing suliranin sa kalusugan ng ating katawan. Tanging EXL Makabuhay Plus, solusyon sa mga problemang ito. Binubo ng 17 mga makapangyarihan at epektibong halamang gamot tulad ng Makabuhay, Moringa, Neem, Guyabano, Luya, Bawang, Cinnamon, Turmeric, Mangosteen, Serpentina, Oregano, Lagundi, Vitamin C, Sodium Ascorbate at B-Complex Vitamins. Kaya switch na sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, EXL Coffee Mix 17-in-1 at EXL All-in-1 Skincare Oil. Laban para sa kalusugan. Go for health. Go for life with EXL. May buhay sa makabuhay. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Nasakay ka na. Terrific ang saya with Starlight Ferries. Lakbay na! Walang
Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, ang hindi makabog sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Bangong kumakabog sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Padayon kang naminaw sa programang Karambulang Bisaya. Nganong highly recommended ang Life Extension Vitamin D3 para sa type 2 diabetes. Ang adlaw-adlaw nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3, dunay duha ka importanteng mga papel sa mga tawo nga dunay type 2 diabetes. Una, nagtabang batok sa insulin resistance. Sa type 2 diabetes, ang insulin dili epektibo nga makapahimo sa mga cells nga mogamit sa glucose. Resulta nini musaka ang sugar sa dugo ug mahimong hinungdan sa komplikasyon. Pinagi sa vitamin D3, mahimong mas sensitibo ang insulin ug mas epektibo kini sa pagdala sa glucose ngadto sa mga cells. Ang resulta, mas maayo nga control sa blood sugar ug mas ubos ang risgo sa diabetes complications. Ang Life Extension Vitamin D3 nagapalihok sa insulin gene sa pancreas. Ang vitamin D3 magkatabang usab sa pancreas aron mag-produce og igong insulin. Kung igo ang insulin, mas dali mag-control ang blood sugar ug balikayan ang grabing epekto sa diabetes sama sa kidney damage, heart attack, stroke ug uban pang organ damage. Recommended dosage para sa mga diabetic 3 ngadto sa 5 ka soft gels matag adlaw. 2 ka soft gels human sa pamahaw, 3 ka soft gels human sa panihapon. Para sa dili diabetic, maintenance lang, 2 ngadto 3 ka soft gels kada adlaw. Okay, gano ang Life Extension Vitamin D3. Gisuportaan kini sa daghang medical studies o mga doctors. High quality, limpyo ug potent formulation gikan sa USA. Affordable, 12 pesos kada soft gel. Certified LE, seal aron malikayan ang peke. Asa man mapalit ang libre nga check-up, mapalit sa mga butika sa Cebu City o Cebu Province para mas masiguro ang imong kahimsog adto usab sa Life Extension Interrogative Medical Clinic and Nutraceutical Pharmacy, Cebu Doctors Building, Osmeña Boulevard, Cebu City, Konsolasyon, Cebu Province at bang sa Jollibee. Libre nga medical check-up Lunes hangtod sa Sabado. Integrative medical practice nga nagamit sa scientifically validated nutritional products. Life Extension Vitamin D3, prevention is always better than intervention. Life Extension Vitamin D3 available sa Ross Pharmacy, 360 Pharmacy ug tanang butika o drugstore sa Sugbog probinsya sa Sugbo ug mapalit pod kini sa Life Extension Clinic sa Cebu Doctors Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Nakakaproblema sa paglibang? Mag-inom sa Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Garantisado nga epektibo. Sa 2 hangtod 8 ka oras, imo na mapagawas ang higko nga makahatag og basta utan ug makamatay nga sakit. Ang hugaw nga colon, ang una nga silent killer. Death begins in the colon. Mag Super Fiber. Mas makita natong mayong resulta kung ato ubanon sa pag-inom ang Life Extension Vitamin D3 kag Super Fiber para sa himsog kag maayong digestion. Mag-inom kada adlaw sang Super Fiber. Mapalit sa mga butika. Super Fiber, number 1 solusyon sa irregular bowel movement, constipation at colon cleansing. Ang Super Fiber gihimo gikan sa mixed fruits and berries, mixed greens and vegetables, plant fiber, oat fiber, cordyceps mushrooms, apple pectin, and alkaline foods. Ang Super Fiber kay giaprubahan sa FDA Philippines ug available na sa tanang butika sa tibuok Cebu City, Cebu Province ug Central Visayas. Ang Super Fiber mahimo usab nga mapalit direkta sa Life Extension Medical Clinics branches sa Cebu Doctors Building, Osmeña Boulevard ug Konsolasyon branch tupad sa PS Bank Konsolasyon. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product to address chronic constipation and irregular bowel movement. Ayaw pasagdi ang hugaw sa sulod sa atong lawas. Sa dili pa kini mo makadaot sa atong colon. Kuha dayon ang nagtipon ng mga hugaw sa atong tiyan and protect your colon against polyp growth and cancer growth. Take your Super Fiber daily, 30 minutes before dinner, and feel cleansed and refreshing. Take your Super Fiber daily, 30 minutes before dinner, and feel cleansed and refreshed the following day. For best result, Life Extension Vitamin D3 Dinner.
Sabay sumakay ang buong Sa To Go Travel, biyahing pinasayag ka. Libre na ang 50 kilos nga bagahe. Libre pagyud ang pagkaon. Sa tibuok biyahe, komportable ug spacious ang cabins. Napakay legroom. Mura kag nagbakasyon. Bisag nga biyahe pa lang. Daghan kayong activities on board para malingaw ang tanan. Mas barato pa kung group travel mo sa pamilya o kaha barkada. sulit, saya, sa To Go, let's go! Download sa To Go app o adto sa pila ka duol nga To Go store o travel agent. Sulit, saya, sakay na sa To Go! Opascor, Oriental Port and Allied Services Corporation. Tungod kay kibalagiya sa mga mamumuo, mutahod sa gahom ug katungod sa mga mamumuo na himong malambuon tungod sa panalangin sa Ginoo. Opascor, ang panaghiusa ug paningkamot sa kalambuan gitumong alang sa katawhan. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, white roses. White Rose Papaya, wow, white roses. White Rose Papaya. May glow up with a White Rose Papaya. Puting sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up with the power of 2. White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Sa kabukiran. Paminawa ang programang sa atong banika. Kini magtudlo sa eksaktong pamaagi sa pagpanguma, pamuhi og kahayupan, livelihood ug tips pagpanalipod sa atong kalikupan. Inyong mabati matag adlawng Sabado sa alas 6 sa buntag. Kauban si Kabanika, Bob Malasarte. Gining maong tulumanon gihatod kaninyo sa Gonzalodo Enterprise. Adiana ang gipaabot sa tanan, ang Miracle Soap. Magpabiling humot ang imong lawas sud sa 24 oras. Di ka na kinahanglan mogamit pa sa deodorant. Ang Miracle Soap makapaputi sa panit ug manalipod batok sa mga katul-katul ug sakit sa panit. Gihimo sa Criskin Cuticals Skincare Products Trading. Katong gustong makaangkon sa Miracle Soap, mahimong mutawag sa 0916-731-9164. Miracle Soap, suway na! Well maintained and steered to the highest standard. Good condition, clean, safe, and rides are fast. Relax and enjoy with convenience, always providing you the best service. It's Rob the Shipping Incorporated, bringing back the fun and joy of sea travel. Rob the Shipping, bringing back fun and joy of sea travel. Rob the Shipping Incorporated is your choice for vessel. Rob the Shipping Incorporated for your next destination. Always at your service to any situation. Bringing back the fun and joy of sea travel.
Okay, balik dito sa Karambulang Bisaya. Kauban gyapon ninyo mga karambulista. Ako si Bob Malazarte. Ako sab si John Tadlip. Okay, arita ato ta sa Kapitolyo. Nindot sila kakataunon ko ani Parnijan. Kay ang mga sakop sa Junta Provincial sa Kapitolyo gusto nila Parnijan nga mo palabang og usa ka ordinansa nga nag-promote ini gitawag nga responsible firearms handling and safety. Mo ni response nila sa katong Kita bos tagluban. Okay. Anong kani dili naman siguro ni ilang obligasyon ni kini pag-promote ani kay naman ni ubos sa lagda sa kining acquisition of firearms short o kanang long gibutang naman na di ubos sa kanang FISAGs. Yeah, sila may dunay mandato ana partner bag. Ang FISAGs. Oh. Kaning FISAGs mga higala mo ni say mo register mo process sa mga applications appeal na ang kanang gitawag neuro exam sa gustong makagunit og armas. Sa mga firearms and explosives. Kani ba I don't know. Di ba kani duplication or unsa may ilang katakos labot ini ang pagpatuman ini ang gun safety ini silang ordinansa. Para nako mura og kuan ni layo ni tinuod par ni dyan kay ang angay nga mo pahugot ug mopatuman na nina naman ang existing naman ng FISAGs. Para ganako kaning FISAGs angay ni nga parang na may mga police advisory. Kani, ikaw, police advisory member maka. Ako, police advisory member sa ko. Yes, sir. Ako nang i-propose sa mo niyang meeting nga sa tanang, sa area nga under sa coverage sa among advisory council, ako nang i-propose nga magkandak yun og seminar, parte ani proper gun handling, safety and gun handling. I-emphasize ko diha nga illegal ang paggunit og armas kung wa ni papilis o wa siya lisensya. Nya dako kayo. Ang uban ko magkibaw nga kuan dako kay ni sila og tulubagon. Dako sila piyansa, dako sila og makiha sila, dako sila piyansa. Mapriso sila. Dako ni mga unom nga tos napo katuig ang priso ani. Lain na ang violation sa armas, lain po na sa bala partner bag. Lain sad. Lain sad na. Sus, kaya ingunana ba? Mo tabang la mo nga unta hingusgan no? Maghimo mo sila ordinansa para pag ipatuman ni gun safety ordinance so, mga membro mo FISAGs. Layo ra destinuod sa ning plano pa ni dyan sa taga-junta provincial da, no? Okay. Sige, nyawa naman sa tayo oras. Pupos naman po ang atong usa ka oras sa Karambulang Bisaya. Wa naman taga-greet nila ni kano sa to mag-celebrate Cindy Williams? Sa July. July no? Karon July na maron. Ano sa to? July. Basta kay July. Nya si Ma'am Rim. Taas kay propaganda kay Ramirez. Enero naman ito na. Ya, bahalag abot pero watak-kataga nag-view ra sa to si Noy Francisco Dinopol ug sa iyang pamilya dinha sa Sambuan. Noy Francisco, good morning nimo dinha. Ako na mas dugid Noy Francisco pa ni diyan. Sa Sambuan. Gyapon social conscious gyapon siya. That's right. Okay, unya ato sang i-greet sila si Kwan. Sila si Dudong Kindaw Gudin. Good morning ninyo niya. Ikaw na yung na siya katusaw, nag-chat me kausa ba? Pinagi sa Kwan, sa messenger. Siya nga, pictures na ginagmay na, pinagi sa greetings, no? Dong, sikrito lang yung kag-ari rino niya, at katapusan na yung ari. Ako na, ikaw kay kumudawat itong original yun nga Kwan. Itong baseball cap. Pero imo maghihatag. Ahang na masag din ako. Ako balibaran. Salamat. Uli siya, kalit kayo niyan. Balik lang sa dahil dito sa US of the A part niya. Dito akaso dito sa transmitter dito sa studio. Si Glenn Tudtud. Sorry ha, wag na ito makontak.
Gatong mga nagpakaban nga mga vendors sa lungsod sa Konsolasyon. Simple siguro either amo na lang yun yung atuon ka no sa opisina ni Mayor Nini ano sa makaduwa sa kami diya sa merkado. Sa gitinod nga kahimtang ninyo, no? Anya wasa na makontak nito pag-asa kay perting bisiha. Inyo karambulista Bob Malazarte. John, salamat, may buntag and may God. Bless us always. Itong maong balita gihatod kaninyo sa ACS Manufacturing Incorporated ug hatod usab kaninyo sa EXL Lives and Herbs Nutraceutical Corporation. Tunghutong sa ato nga mga balita.